Good morning, good morning. Mga pe taniyo. Wala pa ta kagawas kabangon sa itong higdaanan ng natilo. Hmm. Hmm. Bantay mo mga katiin. Mga mamsir nga pag once gali nga natay pangayoon sa Ginoo nga dili na to maangkon, tapos lahi ang imong maangkon sa imuhang gi pangayo. Tingala ka nga, di wala man ko nangayo ano. Pero nganang kabantay ta na mga wala ta kabalo sa una ato din ang gipangayo din karon nato na angkon nang bag-o nimong gipangayo wala din mo na angkon tungod kay naay panahon nga moabot ra na siya, no. Naapoy panahon nga imo din ang masinati, pero ang Dios may gabuot kung kanusta niya ihatag ang ato ang gipangayo. Mo na nga sa kuang kinabuhi karon nangayo ko og kaayuhan sa kuang kahimtang sa akong kalagayan karon. Mo na nga wala pa nato masinati, wala pa nako masinati ang kaayuhan tungod kay dili pa mao ang tamang panahon. Mo na nga ato ang buhaton magpadayon o padayon ta sa atong pag-alagad sa Ginoo o padayon sa atong mga pag-ampo kay diya na to mayabawan o diya makita sa Dios nga tinuod ba o kinasing-kasing bagyod ang mga pag-ampo o mga pagpangayo ngadto sa iya. Kay ang Dios diya siya nagbase sa ato ang tinuod nga pagtawag, no. Kay namong panahon nga makapangayo kag kalit ana pero dili dito kinasing-kasing. Mo na nga ikaw karon nga nagtan-aw ani nga video dili aksidente nga imo ning nakita o nadungog ang atong mga topic karon tungod kay gusto sa Dios nga dili ta ma-discourage kung sa panahon nga dili na to maangkon ang ato ang gipangayo. Kay nganong man kasagaran man gud sa mga kaanakan o mga anak di sa tong buhay na Dios, pag once gali nga dili na maangkon o dili na makuha ang ilang gipangayo, mura silag maluya. Pero dapat na to hinumduman nga ang ato ang gipangayo by process na process nga ato nang maangkon. So siguro dili pa man nimo maangkon karon, kabalo ko nga sa ato ang pagpadayon sa pagpangayo maangkon ra gyud nato na sa unahan. Una nga ikaw karon nga nagtan-aw ani dili ta angay ma-discourage nga dili din nato maangkon ang atong gipangayo tungod kay naay panahon nga ato nang maangkon ug maabot kay nasayod ang Ginoo nga sa ato ang mga sa wala pa ta nahimugso aning kalibutan na nakabalo na ang Ginoo ug unsa ang ato ang karapat-dapat nga ipasinati sa Dios sa atong matag usa nga kinabuhi. Ug kana lang dalaygon ang atong buhi na Dios. And God bless. Paki-share and paki-subscribe, paki-follow na din para updated mo sa tanan natong mga topic bahin sa ating pag-alagad o pagpadayon sa atong serbisyo sa atong buhi na Dios. God bless and I love you all. Wow. Bye.